Hello guys! Welcome to my vlogs! Karon guys, kumusta na kayo mga bayot? Hello! Luzon, Visayas, Mindanao, around the world! Mamamwa, pakpakpak, chami-chami! Nakaroon guys, parang sarap ko maka-vlogs kay busy ko guys. Pero gimingaw ko sa akong pagba-vlogs. Hello mga Bisaya diha! Luzon, Visayas, Mindanao, tsaka mga OFW. Hello, DJ Maki Helmut from Bremen, Germany. Kumusta na ka, Maki? I miss you, Maki. Karon magkaon na pug ko, magkaon ang bayot. Na ako diri ko kanang munggos kay nang udto niyo, munggos man siya natuyo na. Sige lang gud napug koy. Lumpiang Shanghai with taugi. Sa napug ko'y piniritong isda. Ang sudan ba nga bayot? Grabe akong sudan, pakapaka. Napitong isda nga galonggong og. Sa panin siya, salamin, diwit, minasama Bisaya. Og napug ko'y galonggong. Nanguhugos ako kamot bayot. Yan ako'y kanon. Napug ko'y pork chop. O kanang, pana, murag puan kanang, sa tawag anak niya, bupis. Na, magpakapaka na ito mga bayot. Mga na ito mga bayot. Dari na. Pakapaka na puta. Dili lagi makita. Yeah. Dili lagi makita. Day. Dito sa layo. Ay, diha. Kaya makitaan. Anak. Ang kanon. Ang sudan. Aba. Diha lang di. Na diha. Swag. Suka, nakoy suka. Mga una pa. Ay di sana respect. Lord ang salamat sa pagkaon natin. Sa pagkabangon ng pagkaon sa Jesus. Kinta na mo gid para sa Jesus. Amen. Lapang-lapang na. Magkinamot ko na sa akong kamot. Ilang subo sa inyo. Pakaon lang mo ha. Hindi gutom ang bayot. Na ako'y diwit. Pogi. Pork chop. Kaya silang nga sudaan akong ipang kaon, giluto ni ganina sa akong kauban. Nag-ambag lang ko 100. Giluto ni Yuri. Ang sarap ng luto ni Yuri. Yuri at saka si Honey. Unggos o taugi. Prito isda. Nakining pork chop. Kaya madamihan na niya akong gipalit. Served by Bumblebee. Hello Bumblebee. Mga unta. Munggo. Lumpia. Gulay.
isda, ang kaya. Huwag man ang diet mga bayot. Galunggong. Sami-sami na guys. Excuse me. Nagpo. Enggak. Nakulot ko ang pangalan. Kami kayong gusto dahil. Bigat-an siya pero lami. Murag sa amo, Bisaya sa una. Kung mama magluto lami. Ito sa luyot.